Hello, Baiting. Kumusta man ka diha? Kumusta man imong area diha? Sama ka nga naghinambid makita kasi maabtan kang sir di maputbol ka ng imong klaki pagtarog na bantay diha kay ubay na ra mga manggahan hapit naman maipo. Tarog kuan kay basig na nina tarog padung. Sige, Virgin. Okay. Sige. Magbantal sa inyo diha kay. Okay kayo. Sige. Lisod kayo. Di kita magkungkuhan rin niya, pasuta-sutab, huwag na imo sudri. Makakita ada yung tabas sa imo sudri. Muna nga, relax ko diri kay. Lisod kayo, magpasuta-sutab, huwag na imo magpasipa diri. Adi, makasuod kay, may tao nagbantay. Sige, okay. Okay, bantay lang diya. Hello, Baiting. Pagbantay na bay. Akong isingkita ng kawatan kay diri na niya gandagan na nimo padung. Narabay armas na bay basta baigo ng umo buang nga ng uha niya. Bantay di bay, nadiha. Nadiha padung. Kaya akong gisingkitan. Ayaw di ma. Lurong Jim. Asa pa durong? Atis rab. Basta mo rin rab. Apiti lagi na lagi kay. Di na mo kanib. Mang-ang na ko. Binahan ko ng mangga ron. Bakar, di na goyrong baka oy. Ako basta kung bantay basta lagi kay. Pila rin magsumpo na basta maari na sus kong iriyab. Labayon ko lang ring mangga, bukla lagi ng uwan na ron. Sige bay. Okay, sige. Breaker! Iting! Iting, where are you now? Iting! Di mo magtubak si Iting? Asa mo ron? Ayaw di ma. Sorry kayo sir. Kay ang radyo na off. Na off lagi sir. Sige. Okay sir, maari ka sir. Sige kay mag-abot mi diri. Okay kay may pakabantay na ring mangga diri. Okay, salamat sir. Okay. Brother! Asa man ni brother? Pikas area, brother! Hello sir. Usa kay Roger sir. Sa inting ni sir. Sa inting ni dili Roger. Inting. Dili Roger. Inting. Baba, ikaw rin si Inting? Over. Sige, over. Usa kay over sir. Pero yung mga kaseroy ga. Dili kay kum over lagi kay papuliw kung mamag sayo. Ay magpatutoy mo ko to sa bata. Sige sir. Okay. Laruhan natin ha? Ngano di magka-over ha? Wata ko niya, watagi ko. Pagbantay ha? Wata ko ha? Deng! Saan ka deng? Sir. Nga nag-radyo kaya pong gawa na yung radyo. Butang. Sir, iyo ka mag-over di ko po overong mama kay magpatutoy ko sa bata. Hindi ka ma-over nga. Ang mangga batayanan. Bantay lang bitaw. Dagang kawatan. Wa ko mo lakaw sir oy. Ano man di maka-over ha? Pagano Ano sir? di ka ma-over ha?